Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, sanglit kitang tanan, mga makasasala man, aron mahimo kitang andam o gangayan sa pagsaulog ning santos nga misa, ato ang hinulusulan ng pasaylog kaluoy sa Ginoo. O Emmanuel, luwasa ang pinihang nga Israel, duawa na ang Israel, lipayan na ang naghandog sa Emmanuel, ang imong kaluoy, dako mong kaluoy, among gipangandoy, ihatag mo na. Ginoo, maluy ka. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios sa kaligtasan, ang iyang katawan karon nagmaya, ang Diyos ng kada tanang Diyos Amahan magkagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagalain kami kanimo, tungod sa imo himaya. Sa kahitasan, himaya, himaya sa kahitasan, ang iyang katawan karon nagmaya, ang Diyos ng kada itanaw sa yuta. Kristo, bugtungan na sa amahan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, ikaw sasala sa kalimutan, halo
tahamong panamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam ko, O Jesucristo. Man sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos samahan. Amen. Amen. Magampo kita, O Diyos, magbubuhat ug manunubos sa tao. Nagbuot ka nga ang imong pulong mahimong tao, sulod sa tiyan sa babaeng kanunayng berhen. Dungga kining among pangamuyo, aron ang imong bugtong anak, magpaambit ka namo sa iyang pagkadiyos. Human siya magpaubos aron pag-ambit sa among pagkatao. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariyuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ngari og pamati kamo, mga anak ni Jacob. Pamatian ninyo ang inyong amahan nga si Jacob. Huda, daigon ka sa imong mga igsuon. Tukon mo ang imong mga kaaway. Sa imong atubangan, muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda, ito'y sa leon. Patyo niya ang iyang tukbunon, ug unya mupauli sa iyang taguanan. Si Huda sama sa leon, manghuyatid, ug unya muhigda, ug walay makapangahas pagsamo kaniya. Nagkupot siya sa harianong setro, ug sipitan niya kini sa iyang mga tiil. Huptan niya ang iyang gahom, hangtod moabot ang tinuod nga tag-iya niini, aron maghari sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Diyos, tugay sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan, uban sa katarong. Ug sa imong mga nagantos nga anak, uban sa panghukom.
ang kabukiran maghatag og kalinaw alang sa lungsod, ug ang kabungturan magahatag sa katarong. Panalipdan niyang nagantus diha sa katawhan. Luwason niya ang mga anak sa kabus. Ang katarong mamulak sa iyang mga adlaw, ang halawom nga kalinaw hangtod wala na'y buwan. Maghari unta siya gikan sa dagat ngadto sa kadagatan, ugikan sa suba hangtod sa kinatumyan sa yuta. Daygon untang iyang ngalan hangtod sa kahangturan. Mulungtad ang iyang ngalan sama sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanang mga kaliwat sa yuta, ug ang tanang mga nasud magsangyaw sa iyang kabulahanan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwat ni David, nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac. Si Isaac mao ang amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Si Juda
mao ang amahan ni Fares, og si Sara, og ni Sara, si Tamar, ang ilang inahan. Si Fares mo'y amahan ni Esrom. Si Esrom mao ang amahan ni Aram. Si Aram mao ang amahan ni Aminadab. Si Aminadab mo'y amahan ni Nason. Si Nason mo'y amahan ni Salmon. Si Salmon mo'y amahan ni Boaz. Si Rahab ang iyang inahan. Si Boaz mao ang amahan ni Obed. Si Ruth ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isai. Si Isai mao'y amahan ni Hari-David. Si Hari-David mao ang amahan ni Solomon. Ang iyang inahan, asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon mao ang amahan ni Roboam. Si Roboam mao ang amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa. Si Asa mao'y amahan ni Husaphat. Si Husaphat mao'y amahan ni Huram. Si Huram mao ang amahan ni Uzias. Si Uzias mao'y amahan ni Jotham. Si Jotham mao'y amahan ni Akas. Si Akas mo'y amahan ni Ezekias. Si Ezekias mo'y amahan ni Manases. Si Manases mo ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Uzias. Si Uzias mo'y amahan ni Jeconias ug sa iyang mga igsuon. Niadtong panahon na nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babylonia. Human mabihag ang mga Israelita. Si Jeconias nanganak kang Salatel. Si Salatel mo ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mo ay amahan ni Abiud. Si Abiud mo ay amahan ni Eliakim. Si Eliakim mo ay amahan ni Asor. Si Asor mo ay amahan ni Sadok. Si Sadok mo ay amahan ni Akim. Si Akim mo ay amahan ni Eliud. Si Eliud mo ay amahan ni Eleazar. Si Eleazar mo ay amahan ni Matan. Si Matan mo ay amahan ni Jacob. Si Jacob mo ay amahan ni Jose. Ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Busa may napulog upat kakaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni Hari-David. Og napulog upat kakaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagabihag sa mga Israelita. Og laing napulog upat kakaliwatan gikan sa pagabihag hangtod nga natao ang Mesiyas. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Ang akong instruction ha, manglingkod, dili mga tulog. Ikapila na rong adlaw, late ang iyong kalendaryo. Karon maoy ika-17 kaadlaw sa bulan sa Disyembre. Og unya mao ang ikaduhang adlaw sa ato ang pagpangandam aron sa paghandom sa pagkatao sa ato ang Ginoo. Og niining sige ikaduhang adlaw sa atong pagpangandam, ang ato ang Ebanghelyo naghisgot kabahin sa mga kagikan sa atong Ginoong Hesukristo. Naghisgot sa iyang mga kaliwat. Buring kay no? Kay mga ngan sa tao gipanghisgutan. Mura ba ganabang sa aming Ebanghelyo ay hisgot magpuros may mga ngan anan unya wala na gyud nato ilhi unya bati pa jud kay mga ngan no murag ang nindot kay ngan karong Salatel nindot kaayo no ang uban ron kay tawgon nimo isang murag malai naman kay nga nindot pa kita Isay di ba naamanta na sa balaang kasulatan pero karon gud mga high tech na magud kay mga ngan no one adito one adinhi mo nang mga bata in town mag-eskwela maghilak nga naman maglisod pagsulat sa ilang ngalan. Pero kung atong tanawon o gusisahon ka mga igsuon, ngano ka ug unsa ka kaimportante ang kining mga kaliwat sa atong Ginoong Hesukristo.
nganong gihisgutan kini ug unsa ka say mensahe para sa matag usa kanato. Kung atong basahon ang balaang kasulatan, kanang mubasa ba nga walay laktaw-laktaw? Kay usahay karon anad naman kaitag kanang mga shortcut. Nagbasa sa first chapter, gitiwas ngadto na sa laing chapter. Mura bag magbasag novel, tan-awon daan ang summary sa likod. Pero kung ato din tan-awon gikan sa Heneses hangtod gayod sa kanang kinatumyan, sa kanang katapusang Biblia? Libro sa Biblia? Ha? Purwa sa sila kay bawa. Uli sa inyo ha? Tanawa lang. Bahala na unsa no? Gikan sa Heneses, padulong sa blank. No? Ato maning ma-encounter ning mga ngalana. Ato maning makit-an ang kining mga kaliwat sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ato sang mahibaluan ang ilang kinabuhi. Ug unya unsa may common ani nila susama gayud kanato dili perpekto. Naasay mga nagalanlaing kahuyangan. Sama pananglitan kang David. Di ba? Banggiitan man ni siyang hari. Pero doon na po siya'y dako kayong sala nga nahimo. Unsa may iyang sala? Kini, unsay kay sala ni David? Sikat-sikat man gid si David. Kay siya man gid naagani ka ng mag-away nga. Dakong tao kontra gamayng tao. Moingon man ita si David ug si Goliath. Di ba? Unsa may sala gyud ka nahimo ning David? Sige, ako nalay tubag aron makatuog sa kugbalik dayon. Di ba? Si Urias, asawa sa iyang usa sa iyang mga sundalo. Iyang gipaangkan. Kinaibog siya. Muna nga naa sa day kaugalingon nga mga kahuyangan. Pero bisan pa man niana ang mga igsuon, ang mga kaagi sa atong Ginoong Hesukristo, ang kaagi ni Jose, wala gyud nakapugong sa plano sa Ginoo nga ang iyang bugtong anak magpakatao. Ug nindot masad kaayo kung ato sang tan-awon ang dagan sa ilang kinabuhi. Di ba? Naa man gyud say mainguntang, yes, nakasala. Sama ka nato. Pero naningkamot sa pagbag-o sa ilahang kaugalingon. Ug maunay hagit alang sa matag usa kanato mga igsuon. Kay kitang tanan doon na may kagikan. Nindot tingali pero dili perpekto. Susama ba ni adtong usa ka ulitaw? Gwapuhon. No? Gwapo ugma puhon. Nakakita po siya babae po nga gwapa puryagaba lang. Mauna nga siya nangulitaw. Kasabot mamog nangulitaw, no? Karon gud man kay nga namisita. Karon man naman mausong pangulitaw o pamisita. No, kaniadto kuno kung mamisita nya sugton gani kisan dayong aping sa kakigisugot, di ba? Pero karon kung sugton, kisang cellphone. Nga naman, kinaarman sa chat-chat o text-text. Muna nga nangulitaw siya. Ug iyang giignan ang babae. Day, kun imo lang yung kung sugton, dalhon ko ikaw sa altar sa kaminyoon. Ninduta, oy. Og miingon ang babae, siguro jud kadong kay balubaya ka nga ana ako'y kagahapon. Miingon pod ang lalaki, day bahalag na kay kagahapon. Tutal ako wa man say kaugmaon.
Kaway klaro sa itong tawhana di ay. Pero mo na, ang matag-usan na to na ay kagahapon. Pero maningkamot lang ta, nga naa sa tay nindot nga kaugmaon. Pero mo na mga igsoon, kitang tanan dunay kagahapon sama sa mga kaliwatan o sa kaliwat sa atong Ginoo kagikan sa atong Ginoong Hesukristo. Pero pagkanindot sa unta nga anaasad ka nato ang pagpaningkamot. Naatay mga nagkalain-lain nga kagahapon sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Pero maningkamot ta nga magbag-o sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Humanta makaamgo sa atong sala, sama pananglitan kay si David may kong gihisgutan sa daghan kang kaliwat ni Hesus. Sama kang David, human siya nakaamgo sa iyang dakong sala nga nahimo, nagbag-o siya, naningkamot siya, nangayo siya pasaylo sa Ginoo. Mausa na nga kita mga igsuon sa atong kaugalingong makasala man ta. Unya ato din ang himuong rason nga moingon din ta sa tinagalog pa sapagkat ako'y tao lamang. Unya moingon din ang uban siguro jud ka nga tao ka. No? Mao na nga tao man ta makasala ta. Pagkanindot unta nga maningkamot ta pagbag-o. Unya nindot biya sa no? Nga kung kita maningkamot sa pagbag-o, ug unya ang atong katilingban o ang atong pamilya andam sad nga mudawat sa atong pagbag-o. Nindot no? Pero kita nga malipay kung adunay magbag-o o mudawat sa atong pagbag-o, ang pangutana sad anda masagkata nga mudawat kun naa membro sa atong pamilya o sa katilingban nga nakasala ug unya magbag-o, anda masagkata no nga mudawat nila? Kay usahay baya diha sa pamilya kun adunay kana bang mahimong magmalampuson o nagmalampuson sa iyahabang pag-eskwela, sa iyang pagpanarbaho o sa iyang negosyo, nindot kayong angkunon. Dili ba? Na ako'y classmate kaniadto, dihay napatik sa pamantalaan nga nihimong natap sa exam, parihan niya aplido, ingon din siya, dali kay siya nakasubay nga suot pa yung kanyang parinti kay kanabang ilang papa kanang second degree suot yung kayo na nindot kay siya pagsubay kay lagi top god dantag mga pila ka buwan diha say napatik sa pamantalaan nanulis parihan niya aplido amo sang giignan bay murag kini bay murag first degree ni nimo no kay parihan yung aplido unya pariha pog dapit, ding kagikan. Ding siya, wa mo ko kaila na, layo ra tingali kay na mo pariha ra tingali kaplido. No? Wan amo daw ang ukoy dako. Nga dumay. Kay usahay mga igsumo na nga atong ikaulaw. Di ba? Nga naman, kay ato ding nang ignon ba nga atong panalipdan ang atong bansagon. Pero realidad man na, nga dili gyud ta perpekto. Mao nang pagkanindot unta mga igsuon nga kita diha sa pamilya. Kun anaay makasala, dili na to ikaulaw ug dili na to isalikway. Atong nindot unta kayo kung naay makasala, ang ato unta gyung pangutana isip usa ka pamilya. Muingon ta unsay atong matabang aron kining tawhana, kining membro sa atong pamilya mabag-o. Aron kining bataa tingali nga nahisalaag tungod kay wala siya makasinati tingali sa gugma dinhi sa pamilya, moingon ta nga unsa may atong mabuhat. Dili na to ikaulaw. Atong tabangan.
Dili na to isalikway. Atong giyahan. Kay lagi, tinuod usay sa atong pagkatawhanon, maulaw man ta. Pero mayroon tingali na to dayong bation ng kaulaw. Pero pag kanindot unta nga mutidlom tag gamay, ug atong baliko nako, mangita tag pamaagi, unsao na to pagtabang. Diha sa pamilya, ug diha pod sa katilingban. Naatingali tay mga sakop sa atong katilingban, sakop sa atong simbahan, nga nakasala. Kana bitawng na makasala ug unya kana dayong usahay ato ng ignon nga ay pahawa lang sa dire. No? Mura bag ato na nung isalikway. Pag ganindot unta mga igsoon nga dili na ato isalikway, mangutana tag unsay atong matabang. Giyahan ba? Tabangan ba? Aron mapakita sa nila kinsa di ay ni si Kristo nga atong gisimba. Kinsa din ni si Kristo nga atong gisunod. Dili ba? Kung mubasa ta sa balaang kasulatan, ilabi na sa Ebanghelyo, usa sa mga nindot nga timaan nga kita gihigugma gyud sa Ginoo, nakasala. Namigiingon pa nga sa Heneses, nakasala ang atong unang ginikanan, gipangita sa Ginoo. Kung mupadayon ta diha sa mga Ebanghelyo, si Jesus migamit og sambingay. Kung naay tao nga naay usa ka gatos ka karnero, mahanaw ang usa, nasaag, kay kana bitaw kunong masaag unsay tawag anang kung bao kunoy masaag unsay tawag anang bao nga masaag? Ha? Wa katurtol. No? Bitaw, kang GM na nga joke, hadi na ako So mo na nga, ang bao ko nung nasa agwa katurtol. Tingali na, ang kini sa tingali nga karnero nga naisalaag. Wala tingali katultol. Kay tingali na linga sa mga, tingali sa mga nindot nga mga sibsibunon. Unya, unsa may giingon sa Ebanghelyo, o unya mga igsuon, miingon dayon, nga biyaan. Ang biyaan niyang 99 ka mga karnero kay mulakaw siya ug iya tong pangitaon ang nahisalaag. Kinaiya sa Ginoo nga mangita gayod. Kinaiya sa Ginoo nga mohatag gayod ug kahigayunan sa pagbag-o. Mausan na mga igsuon kita unta maningkamot gyud ta nga kunaay mga sala diha sa katilingban, dili na to ikaulaw, dili na to isalikway. Hinunua atong tabangan, atong giyahan, atong paningkamutan nga mahibalik gayud siya sa iyang pagkamaayo. Kay timani ug timan-an nato sa kanunay ang tao maayo gayud. Sa sinugdan, ang tao maayo. Di ba? Kung mubasa ta sa balaang kasulatan, pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, pagbuhat niya sa tao, unsa may giingon. Pagbuhat niya sa tao, unsay giingon. Humanyag buhat, niingon man ang Ginoo, ug nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Sa ato pa, kitang tanan, mga anak sa Dios, maayo. Mutuo man ka mo nga anak ta sa Ginoo. Ang uban na tuog, murag kana mutuo nga anak sa Ginoo. Mo nang na ako'y kanta para nang nagduha-duha, kana ganing kanta nga common kayo. Ako anak sa Dios, si sumena? Ako anak sa Dios, kamo ambot kaha. Di ba? Nga naman, kay nagduha-duha pa man. Pero muna, nindot kayo, gibuhat ta sa Ginoo. Muna nga, naagyod na, muna giingon pa sa makadaghan ako mga igsuon, bisan unsa kasalbahi sa tao, naagyod na'y nindot nga anaa sa iyang kaugalingon. Tingali, natabunan lang, tungod sa mga nagalinlaing nga naka-influensya niya, pero naagyod na'y nindot
nga anaa sulod sa iyang kaugalingon. Mauna nga pangitao na nato. Pangitao na natong nindot nga naa kaniya aron sa makita na natong nindot nga anaa kaniya na maunay himuo nato nga tulay aron ato siyang i-welcome aron sad siya makabag-o. Dihay usa ka higayon nga na-assign kog usa ka parokya dito sa Bantayan. Ug unya mga igsuon magbisahan ko or permi ko makamisa sa kining prisuhan. Dihay usa kay gayon nga nagmisa ko, human ako misa, dihay miduol nako nga miingon siya, Padre, tingali sundod imong balik, dili na ta magkita. Kung ano man, dalo na kagmunti, siya, ay di siya Padre, oy. Kung anong di man ta magkita, siya, makagawas na ko, Padre, laya na ko. Ako siyang gignan, congratulations ha. Ug miingon din siya, kay bawa ba ka, Padre? Sus, kanindot panumbago ni mga jail guards. Inko, nga naman, inko, gidaog-daog ka ni mga jail guards. Siya dili, Padre, kay mga buutan ni mga jail guards. Kung niya, anong imong masumbagon? Siya, aron dili ko makagawas. Kuyawan ko to, nga namang manumbag siya, aron di siya makagawas. Inko, nga naman, miingon din siya, sa akong pag-priso diri, Padre, wagi pamilya nako nga miduaw kay ila kong gikaulaw. Kasi angayan sa doon, Padre, nga makasabot man ko nila, Padre, pero nangingon siya nga makasabot siya, pero nasayod ko sulod sa iyang kaugalingon, ana agad niya ang gibati niya ang kasakit, kaguulo, kahiubos. Siya makasabot man ko nila, Padre, kay nga akong gibuhat, Padre, makauulaw man sad. Kay unsaon man, pisi ron ta iyang gikawat, ning kuyog mga umbaka. So, ang ngayon yung ikaulaw ko, no. Munang, unya, muna nga, inik-uli ko nun niya sa ilaha, wa siya masayod, kung dawaton pa ba siya sa iyang pamilya. Ug unya, sa katilingban pod, inik-uli ko nun niya, ug unya, na nasay mawagtang nga mga hayop, ignaw na pod siya nga, naanay nawa, kay nagkagawas namang kawatan. Munang, iyain ko nga, siya, sayod bang, Padre, ba nga, dako yung ka na kong sala? O unya, dili sa lalim, Padre, ang pagpuyog prisuhan, bisan tuod ka ng libreng kaon? Muna nga, pero di na lang ko ganahan mo gawas, Padre. Kay, sakit kayo paminawon. Nga, bisag magbagning kamot siya sa pagbago, ang mga tao, branded na kuno siyang kawatan. Og ako siyang giignan, Brad, what you kay suod sa iyong pamilya? Miingon din siya, siga-siga yung mata siya. Ay naapad katusang akong uyuan nga bugoy-bugoy po. Tu ako no, yung ko niya siya, maurgot din duaw din ako, Padre. Nga pagka-priso na ko, Padre, pagkaibalo niya nga na-priso ko, niduaw siya na ako. Yung ko asa man na nagpuyo siya, tuag buhol. Layo, basad. Unya ako din siyang giignan, anak na lang, Brad. Inigawas ni mo, ay lag-uli sa inyo, ha? Adto lang uli sa imong uyuan. Adto pagsugod sa imong kabaguan. Siya, bitaw, Padre, no? Kung adto lang, ay lang sa iyong pamilya, kay di makamudawat, tingali ka ito yung uyuan, kay bugoy-bugoy to, makasabot to ni mo. Ningan siya, bitaw, Padre, no? Bitaw, Padre, no? Ug niya, pagsunod na ko balik misa, wan ako kita niya. Ambot lang nanumbag baka to siya o nakagawas kito siya. So muna nga nganong ako na siyang gi-share mga igsuon. Kana bitawng kinaiya na to nga naaon tay ganahang magbag-o pero kita mo ay dili ganahang mabag-o. Muna nga maning kamot ta mga igsuon. Kay sayang kay ba nga kana bang nimbata makadlawon. Nga kapoy ba ang kadlawon mo tunga? Musimba. Pero mahibong lang ko, nga maning kamot yung magsimba. Ini ka Domingo, di mo maning kamot. No? Pero sagdi na lang. No, at least, may na lang yun na nga, tingali kining mga ubay-ubay nga manimbalag misa di Galio. Wata kay bawo day, sunod, iliwas sa misa di Galio, maandad na silag simba, madomingo, o ka, magbutang tag-schedule yun nga, kanang gihapong
alas 3 sa kadlawon aron mo may ganahan ta manimbag kadlawon. Pero mo na nga kana bang sayang kaayo nga manimba ta, nindot kayo nga proud kay ta nga tawgon tag Kristiyanos. Pagka nindot unta mga igsuon nga balikon ako gyud sa makadaghan o pagpahinumdum ninyo gitawag tag Kristiyanos tungod naay daghang mga rason. Tingali mga theological nga mga rason nga mga kanang anong gitawag tag Kristiyanos. Pero para kanako nga gitawag tag Kristiyanos tungod kay iya kita ni Kristo. Ug sa atong pagkaiya ni Kristo, sundon nato ang kinaiya ni Kristo nga kanunay gyud nga mohatag og kahigayunan. Naa siya'y mga kaliwatan, wala niya gikaulaw. Ang Ginoo perpekto. Wala siya gyud sala, pero wala niya gikaulaw ang iyang kaliwatan nga adunay mga sala. Kita mga igsuon makasasala. Walay klaro. Di ba? Makasasala mo dili. Pareha ta. Mauna nga makasasala man ta, makasabot sa tata sa tawo nga adunay sala. Makasasala man ta, malipay man ta nga pasayloon, makamautang mo pasaylo. Makasasala man ta, makamao man ta nga kanang malipay man ta, nga dawaton ta kung magbag-o, maning kamot ta sa pagbag-o. Mudawat sa tata sa mga tao nga maning kamot sad nga magbag-o, human siya makasala. Makasasala man ta, ganahan man ta nga paminawon ta, bisan pa man sa atong pagkamakasasala, maminaw sa tata sa atong isig katawo nga nakasala, kahit diha sa atong pagpaminaw, makakita tag pamaagi, unsaon nato pagtabang. Maminaw ta, dili aron naatay rason nganong ato na siyang libakon, kundili maminaw ta, kay gusto tang mutabang. Dili ta manghilabot, kundili manggilabot. Amen. Sige, mata na mo. Kaya human akong istorya. Ang manindog ta. Ato karong baghuon ang atong pagtuo tanayin. Nagatuwa ko sa Dios Amahan, magagagahom sa tanayin. Kang Kristo yung anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus tamatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw. Nagalingkod sa tuo sa Diyos Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya, aron paghukom sa mga buhyog sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Magampo kita ngadto sa Dios nga pinaagi sa atong Ginoong Kristo nga nagahatag kanato og pagtagad sa kabililhon sa kinabuhi diha sa atong kabanayan. Muingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa simbahan sa Dios, nga sa kanunay andam siyang manalipod sa mga hulga ug panglungpag sa kabililhon sa gasa sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo diha sa pag-ingon. Alang sa tibuok kalibutan, nga ang tanang katawhan, mubulig ug dili magpadala sa mga hiwi nga buhat sa uban, diha sa tagsa-tagsa kadignidad. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong kaigsuunan nga nalingla, sa sayop nga pamaagi sa pagpanalipod sa kinabuhi, nga unta makaamgo sila sa ilang mga sayop, pinaagi sa lamdag ni Kristo, magampo kita. Alang kanato nga naningkamot pagsunod sa maayong pagtulunan, nga gitudlo ni Kristo, nga sa kanunay kita lig-on nga mubarog sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios,
Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, mahaipon na sila ni Kristo dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. O Dios, tinubdan sa tanang kabuhatan sa kalibutan, ang imong anak moanhi alang kadamo diha sa paagi nga lawas nun. Itugot nga sa kanunay kami magamping ug magbalaan sa kinabuhi, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron na nga kog ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Santo sa Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan. Himua nga mabusog kami sa pan nga langit nun, pinaagi nining santos nga pagkalawat. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna ng daan sa mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug sa pagdahig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo amo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon,
Mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan og miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang ako ang lawas, itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron sa paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanahaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among Arsobispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita sa pagampo sa amahan, gamito nato ang pulong gitudlo kanato sa ato ang manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinawangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, amo ang manunubos. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay, panagdait maanaa kaninyo. Nawatun ka unya ang kali Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Magampo kita, langit do namong amahan. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga among manunubos. Gibidisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata og bidisyoni kining mga kabataan nga niya karon sa mga tubangan. Panalipdi sila batok sa mga dawtan sa katalagman o sa sakit. Aron sa kanunay magadaig sila kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amahan namo.
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ug sa tibuok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, atong dadon ang gugmag kalinaw ni Kristo.